Balik sa GMA Regional TV Live ang mga kapuso, VAUSI o Violence Against Women and Children ang atong hisgutan karong buntaga unsa man gyud kalapad kining maong suliran sa katilingban ug mas may grabe ba ang mga natala nga kaso labi na rong panahon sa pandemya. Magpakisayod ta mga kapuso kabahin ning maong issue makauban nato kining mga opisyales sa grupo nga nagpakabana kabahin ning maong suliran sa katilingban. Makauban nato mga opisyales sa Zonta Club of Cebu 1, si Ma'am Gina Atienza o si Ma'am Jane Panganiban. Good morning! Good morning! Thank you so much for joining us, ma'am, sa atong programa karong buntaga. Nganong maumani ang advokasya ninyo sa inyong grupo sa Zonta Club of Cebu 1 kining labi na gyud ni pagproteher sa katungod sa atong mga kababayen-an ug kabataan? It has always been the advocacy sa Zonta to empower women through advocacy and service. So ang tanang Zonta clubs all over the world mao gyud ni ang atong advocacy. Unfortunately, ma'am, doon yung mga, of course, mga pagpangabuso nga mahitabo sulod sa mga Pinoy-anan. Ma'am Jane, unsa may sagad nga mga klase sa mga violence nga masinati sa atong mga kababayen-an ug mga kabataan, ma'am? Doon ay different kinds of abuse, no? First of all, ang physical abuse. Then there is that emotional abuse, the verbal abuse, the psychological abuse. Then of course, kung most of these mga inahan, mga asawa, then maapil gyud ang mga anak sad. Doon ay mga reports nga among madawat nga especially karon sa COVID nga walay mga trabaho ang mga bana, no? So kuan na ay mga panghitabo sa balay where women can suffer the abuse sa ilang mga bana or ilang kapuyo. Ma'am Gina, unsa ano to pag-address ani nga mga issues, like for example, kung dunay musumbong, mudangop, magpakitabang kaninyo, so ano to pag-approach bali sa biktima ani? Well, actually, sa mga biktima ang una gyud nilang atuon no is yung pulis sa ilang barangay. Umang yun ay immediate source of help nila. In the meantime, kung wala yun sila makaadto sa barangay niya, dugay na yun ning pirmi silang giabuso, no? Sa kuan, either gisumbag or rape sa ilang bana, marital rape, na atay legal, there's a legal way, na atay phone number nga provided by the IBP of the Philippines. So kaning number amo nya ning nagpadama mi og mga stickers no og mga posters nya dito namo na suwat ang numero 0927 5803 529. Kung kinahanglan sila og konsultasyon sa abogado ba kung unsay mabuhat nila muotoy numero nga ilang tawgon. Unsa na to pag-address kining ang uban mingon magpakahilom lang kay of course gibaharan sa ilang pares mo na nga murag agwantahon na lang ang nahitabo kanila. How do we best address the situation sa mga biktima? Mauna ang trabaho namo no sa Zonta Club of Cebu 1 katong giingon ni President Gina nga we do stickering. So kaning stickering nato no o kating mga tarpaulin nato ato nang ipamilit sa lain-lain nga lugar sa naana sa mga opisina, naana sa mga factory, sa working place. Nya kuyog ani nga sticker dunay motong numbers nga pwede nilang tawgon. So first of all kinahanglan nato i-create ang awareness ang mga babae nga biktima nga makakitaan ni doon na di ay mo tabang nila. Ma'am Jane, siguro nay uban pod ma'am, moingon nga agwantahon na lang kay dili nilabian yang bana tungod kay alam pod sa bali welfare sa mga anak, ma'am, nga antuso na lang sa asawa ang pagpangabuso aron nga buo pa bali ang pamilya. Tinuod na one of the basic reasons nga nung di na lang sila mo reklamo, di na lang sila kay mahadlok sila nga mapriso ilang bana is because nga ang bana nila is the one making the livelihood, no? So, means of livelihood. So mo yun sila mawa among bana unsa na may among kanon. Yeah, most women sa
marginal groups, sila ra bay bilin sa balay. So usa ka advokasya namo sa Sonta Club of Cebuan, nagtabang sad mi og hatag og livelihood. One successful livelihood that we have is with Barangay Budlaan. We have taught the women there in barangay, kitagaan na mo silang sewing machine, tudloan og pagtahi. In fact, useful, kanang helpful kay sila during pandemic, kay sila'y nanahi og PPEs, sila'y nanahi og mga mask. So, nakatabang ni mga PPEs og mask nga among gipang donate sa mga hospital. For Ma'am Gina, ma'am, unsay mga red flags kini ato mga angayang bantayanan? Siguro uban ma'am, murag dili ra kay magpakabana kay maingon away ra ni nga magtiayon sa ilang mga relatives, mga parente, dili kay mo tagad ma'am. Pero kung ikaw, how can you tell kung usa ka babae ni undergo na og ingon ani nga pamaagi sa abuse ma'am? Unsay mga kana bantayanan? Well, the first thing yun na imong tanawon, no, is kanang mga bunog-bunog. No? Yes. Kaya makakita mo jud ka, usahay, nya ko kaning imong pangutan-o ngano na bunog bang ka, nya mo madaay kay nahug ko, na slide ko. Kana mga kung dunay mga bunog, that's really a sign, no? So kung dunay kay amiga nga ingon ana, kinahanglan tabangan. Alright, to cap this off, Ma'am Jane, Ma'am Gina, unsay mensahe ninyo or words of encouragement siguro doon nagtanaw na to ron nga nakasinati nimong problema or ilang mga kaila baka unsa may inyong mensahe nga gustong ipaabot kanila? The telephone number nga kadtong among gihatag, pwede to nilang tawgon. Unya, kung muadto sila sa mga pulis, pwede sa nilang tawgon or muadto sa Pink Center sa Vicente Soto. Ako mensahe sa mga kababayan, kay baw ko lisod. Naiuban ninyo diha, dugay na mo, naanak na mo, nga sige na lamog kanang pailog, pero ayaw kahadlok kay dili, wa mo nag-inusara. And with that, we'd like to thank you, ma'am, for joining us this morning, mga kapuso. Gikan sa Zonta Club of Cebuan, si Ma'am Gina Atienza o si Ma'am Jane Panganiban. Daghang salamat! Salamat! Salamat, Ustad. Salamat, Ustad. Thank you.